Choy, basta delikado kayong ubos. Tanawang ubos. Tapi delikado ha. Bitsur kaglaya. Oh. Wala kumino. Dako. Sorry, nalaglag. Sahak. Sorry kayo. Nabitawan ko tuloy. Hindi ko sinasabi. Pambira ka naman susapan, hindi ka naman kano-ano. Huwag ka melos. Happy. Sa kanya. Naman ginawa ko ng pagkaon, no? Agad. Natapakan ko ulit. Pasensya na. Gini, natapakan mo ha. Agay ba? Kana, pre. Kana? Pare, ano dito? Tason, pwede mo kinto, pagig ka. Uy, ini ka. Ayaw. Uy, ayaw. Abli, oh. Yo, what's up mga choy? For today's video, kayo dago ma'am, lami karon ipanak dong. Kapoy kit sa kaglibon yun, Ha? Ang kakapoy na ka ng watay masuwa. Tao na! Nya ako ta! Ikaw si Donay ko. Pwede ka na to, kumasigin. Hapiton na to. Tara! Huwag mga choy, huwag sa may atong dugayon. Adto na ta. Mga choy, tara akong ko. Sabunta ka na, simpalayo siya sa kuha ba kay halo silang malabon silang kuhan ba sa pagkatisan. Lagi mo nagdugo ni Marjon lagi. Marabang patay? Buhay pa ang tab, nimaho ng patay? Mga choy, basta delikado kayong ubos. Tanawang ubos. Tapi delikado ha. Bitsur kaglaya. Oh. Wala kumino. Dako. Army mo ko ni. Army. Lo. Pwede ka tunaran sa desinda sa utusan. Kirlo ba? Kirlo! Oh! Tara! Ayuhan mo muna kung unggoy ay! Mayap? Lo kuya ako gwinta ko. Budlay bulubad ni. Labaw pa ni sa silver. Oh, wala na. Luya ay, layo ko sana ng mga bagtasan. Mga choy, daraday kong kuha mga choy, oh. Sila, wagi kuha. Dago mo nga. Dag ko ay. Apil kong umang. Nabot ina mo lagi. Apil, lamig kayo ni. O karon mga choy, tara atong kuha. Matay net kay kinasos bukid. Tugwapo na siya. Da takdong laki. O karon mga choy, masugol ang tagpabukal sa atong paratakdong. Iwa na buga. Iwan na putas vitamins. Nagniit matakdong. Diri ta magpadagan sa atong vitamins. Agay! Nana na basta magnihit ang atong sudan. Sa vitamins tayo magdaghan. Para mo sanay. Matay pre. Ipato ta ka mami pre. Namda ito dagang garden dito. Isa si bubu dito pre. Magtitambuho ka. O wala si pamulaw na milabot mga katong. Nakadaan lang day. Sagla na to. Grabe lumaya na nga. Igor maganda sa imo. Usapan to ka pilang bayanan. Hasol nga. Pagkamatay ka pre. Hala ikaw. May paanay pre, ato lang ginipunan kay pero gamay ra mo na suwa. Kung sa manggigide puno pre. Takdong na pon. Bati itong puno kagbati po. Ayaw, kabantay ko dito, di mo to agbati, hait-hait man ang tumoy, murag tangkong. Buyog ta. Tana dyan. Na. Tanawa lagi, kanina mga takdong, grabe gini. Dagagig yaw-yaw, hanto dire. Mangkuha rag tanon, yaw-yaw lang gyapon. Kana, grabe sa baranag. Ay, nang kita guro na. Ano ka ni baga ka ni bro? Wa gini usik pre. Tangkong ni bre, oh, tangkong. Na, gapo lagi na. Ano? Kami? Ay, sorry. Nadapa ko. Matagag na ba? Ako gapo? Amber ko na itsala to ng isip ta ni. Pagbaligi atras tambong mo. Patay mga umakuan ko tong mami, batay ako mamatay na pre. Ayaw pre, ano na diskarte. Lutuon ta to. Ha? Hati ito, langas-langas, pre. Ni makita man. Ino na ito nga, narabot yung kanding diyan nakabuhi. Ikaw ba, hinay kay kag mindset. May koral. Yang hilayat ay kanding. Ay, kuya mo kandinga. Huy! Palami kayong sabaw. Para makayo kag. Wow, spicy sabaw. Ay, sorry, nalaglag. Sahak. Sorry kayo.
Nabitawan ko tuloy. Hindi ko sinasadya. Pambira ka naman susapan, hindi ka naman kano-ano. Huwag ka milos! Happy. Sa Kaya naman ginawa ko ng pagkaon, no? Agad, natapakan ko ulit. Pasensya na. Gini, natapakan mo, ha? Agay ba? Kana, pre! Kana? Pare, ano dito taso? Pwede mo kinto, pagit ka! Oy, ini ka! Ayaw! Oy, ay! Abli, oh. Okay na mga choy, mag-cooking sunod na. Ato ilo na itong mantika. Okay na mga choy, ato na ilo na itong labas. Sunod na imigos-migos na ito. Kadali. Kala, papaka na talaga siya. Kala na kanya. Okay, sunod mga choy, malimto na ito na. Basta itong vitamins. Dila nga vitamins. Tuloy nyo ilo na. Iyara. La, lutawan mo ako. La, papaka, mabuto na. La, kalasan ko. Oh, sige bro, ilo na itong subak na tatong. Yara, pre! Leslie! Sunod, mekos-mekos na ito. Kadali ba, ha? Hala ka diha! Mamula-mula! Oh, sige mga choy, ilo na ng kumpay baka pre. Yara! Tara. Kumpay sa baka. Na, kumpay sa baka. Oh, sige mga choy, ato na timplang patis. Sunod, magic sarap. Sunod, oyster sauce. Sunod, ato sa imigos-mekos. Kadali mga choy ha, kaya para mapil ka itong nasa mga. Ay! Apikta gamang asin! La, kaya mga short boy, oy! Oh, mga choy, unsa may ato gayon nato ning haunon. Oh, kaya mga choy, ato na ning ibubod. Oh, mga choy! Eating na! Wow! Sabi, oh. Kurung, oh. Kurung, oh. Wah. Gwapo nih. Tegak kuan, tegak salju. Yummy! Kami yung nitakdong, pre, no? Haso lang, no? Ikagihasol ito, pre. Dagang tatakuha ako. May pagnigurong ng takadre. Pre, no? Lagi. Dako lang kaon ng buta. Kaya pundok ba? Pangkuha nga kung... No? Hilig po di ka, ne? Ang imong hilig ganin na lagi, Dan. Mungkin akong ganaan mo, pre. Kapos ko noon, ko kadugay na yung takdong. Spiritor mo labaw ng kanuna, bre. Gamit pundok, taghanggang katag, oh. Para. Siliw, dako kayo, patong. Saudi Arabia. Good. Film niya, para buyag, eh. Lah, coba. Lah. Tuhan, no. Belum Tuhan na tungo. Beh, aku pa, beh. Aku pa dah. Loh. Grabe patungol tawana. Gambar kay tingog ba? Ang ganon ka lang ito, hindi nang bungit ba? Sina? Oh, bubong na. Di naman sila, di. Uwal na tanan. Imo na dong. Dang sili. Sprinkle. Dasok. Okay! Lagi na! Wow! Ah, gisi. Oh. Na, mo na ni resulta ni mo na Siya mo mong kadahugan. Labotes ko, ha? Ako si Dato Adlaw. Oh. Putol. Di ako inyong kontra. Inyong kontra, ang tubig, bayad sa kurente, o kung si Vico.
out! Og shout out rin may sabong amigo na si Titix Vlog. Palihog na kong follow siyang page. Kung kisa to yung mga tala kung unsay na sa Titix Vlogs, tara, mao ni siya. Ah. Gahay ka rin. Solido kayo. Og big shout out ni Bob Ormale J. Dotelius. Shout out! Boss Vic. Shout out! Ramson. Shout out! Ramel Guineta. Shout out! Jolie Reyes. Shout out! Ian Y. Kasipong. Shout out! Edi Daina. Shout out! Art Araneta Forest. Shout out! Regen M. Brigoli. Shout out! O ni Ryan Suga Galagar. Shout out! Sawa pa masato diha mo sino? Comment lang mo Comment lang ba mo, to?